Atong topic karon, maghisgot kita may tungod aning how to increase our spiritual life. Una, meditation and mindfulness. Kinahanglan nga sa atong hunahuna, atong i-train ang atong hunahuna nga aduna kitay panahon nga mamalandong diha sa Ginoo. Aduna kitay panahon nga kita magigistorya diha sa Ginoo. Mohatag kitag panahon sa pagtuon sa iyang pulong, sa pagsangyaw sa iyang pulong. Kinahanglan nga aduna kitay panahon nga mamalandong diha sa Ginoo. Nga wala tay laing hunahunaon sa atong kaugalingon, kundi ang atong hunahuna, atong isentro ngadto sa Ginoo. Nga walay makadistract sa atong hunahuna o sa atong kasing-kasing, atong i-focus ngadto sa Ginoo. Mohatag kita og oras para sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo nagsusi sa atong kasing-kasing ug atong hunahuna. Atong basahon sa Jeremias 17 versikulo 10. Nag-ingon, ako ang Ginoo nagsusi sa hunahuna ug nag-usisa sa kasing-kasing sa tao. Gantihan ko ang tao sumala sa iyang binuhatan o sa iyang pagkinabuhi. Mao na igsuon nga muhatag yun kita og panahon nga mamalandong diha sa Ginoo. Muhatag kitag panahon nga makigistorya diha sa Ginoo. Nga walay makadistract sa atong hunahuna, atong i-focus ang atong kaugalingon ngadto sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo iyang i-check ang atong kasing-kasing ug hunahuna. Iyang tan-awon kung unsa ang atong kasing-kasing, kung matinud-anon ba ang atong kasing-kasing, kung matinud-anon ba ang atong hunahuna ngadto kaniya. Gantihan kini niya sumala sa naa sa imong nahuna ug sumala sa naa sa imong kasing-kasing. Mao nga kinahanglan nga atong batunan ang paghuna-huna o pagpamalandong diha sa Ginoo. Muhatag kita og panahon sa Ginoo igsoon. Atong basahon sa Joshua 1 versikulo 8 nag-ingon, this book of law shall not depart from your mouth, but you shall meditate in it day and night, that you may observe to do according to all that is written in it. For then you will make your way prosperous, and then you will have good success. Mao na igsoon nga muhatag kita og panahon diha sa Ginoo. Muhatag kita og panahon sa pagbasa sa iyang pulong. Sa matag adlaw mubasa kita sa iyang pulong. Sa matag adlaw atong tagaan og panahon ang Ginoo sa atong kasing-kasing ug sa atong hunahuna. Mamalandong kita sa Ginoo sa matag adlaw ug atong i-meditate ang iyang pulong sa matag adlaw. Day and night atong i-meditate ang iyang pulong. Ug kung unsa ang atong nabasa, kung unsa ang nasulat diha sa iyang pulong, ato kining i-apply sa atong kaugalingon. Tungod kay kung ato kining i-apply, mahimo kita nga magmalampuson o mahimo kitang mauswagon sa atong kinabuhi. Atong maangkon ang successful nga kinabuhi. Ikaduha, mao kining gitawag og connecting with nature. Mo-connect kita sa mga tao nga makadasig kanato diha sa atong pagtuo sa Ginoo. Mukuni kita ngadto sa mga tao nga naghago aron kita mahimong magbadasigon diha sa Ginoo. Tungod kay sila nagpakabana sa atong kaugalingon. Igsoon ayaw kunik sa mga tao nga makadaot sa imong kaugalingon. Ayaw kunik sa mga tao nga dadon kalang sa mga butang nga makapalayo kanimo sa Ginoo. Kunik sa mga tao nga mo'y makapaduol kanimo diha sa Ginoo. Mo'y makadasig sa imong pag-alagad diha sa Ginoo. Mo'y makadasig sa imong pagsimba diha sa Ginoo. Igsoon ayaw kunik sa mga tao nga mo'y hinungdan nga ikaw malayo diha sa Ginoo. Atong basahon sa Hebreo 13 versikulo 17. Nag-ingon diri, tahura ang inyong mga pangulo ug tumana ang ilang mga sugo. Kini sila walay pahulay sa pag-atiman sa inyong mga kalag. Kay maghatag man silag husay sa ilang pag-alagad sa Dios. Malipay sila sa pagtuman sa ilang buluhaton kung tahuron ninyo sila, apan kung dili masubo sila sa pag-alagad kaninyo o kana dili makatabang kaninyo. Igsuon, kanang mga man of God, kanang mga pastor, pare, or kinsa nga leader nga anaa sa simbahan nga maoy nag-atiman kaninyo, kinahanglan nga mo connect kita ngadto kanila. Dili gid kita mo disconnect ngadto kanila. Tungod kay kana sila igsuon, mao kanay naghago ug mao kanay nag-atiman sa atong kalag.
aron kita maduol diha sa Ginoo ug dili kita malayo diha sa Ginoo. Igsuon, kinahanglan nga tahuro nato sila. Kinahanglan respetuhan nato sila. Dili kita mo disconnect ngadto kanila. Tungod kay sila ang manubag sa kalag nga ilang giatiman. Nag-ingon dire nga kini sila walay pahulay, meaning wala sila hunong sa pag-atiman sa atong mga kalag. Kay nag-ingon dire nga maghatag sila og husay sa ilang pag-alagad ngadto sa Ginoo. Kung ang ilang role nga gihimo sila nga leader, gihimo sila nga pari, gihimo sila nga pastor or unsa pa diha nga maoy gitugyanan sila mo'y gitagaan og authority sa Ginoo sa pagdumala sa katawhan. Kung dili nila ilang role sa pagdumala sa katawhan, ang Ginoo mangita gayud og husay sa ilang pagagad o sa ilang agad, ilang katawhan. Kanang mo support ug mo respeto ug dili gayud mo discuss sa nga naghago sa atong kalag aron maduo diha sa Ginoo ug dili kita malayo diha sa Ginoo. Ug ang ikatulo mao kining engaging a spiritual practices. Kinahanglan nga moapil kita sa mga Bible studies, sa mga cell group, moapil kita sa mga activity sa simbahan. Kinahanglan nga aktibo kita o dili kita magmaluya sa ato ang pag-apil sa kabubuton o sa mga butang nga makapahimuot diha sa Ginoo. Usa ka na sa paagi igsuon nga mo-increase ang atong spiritual life. Mo-increase ang ato ang pagtuo diha sa Ginoo. Ug kinahanglan igsuon nga mamatid kita sa mga pulong na atong nadungog diha sa Ginoo. Kailangan maminaw kita sa pulong sa Ginoo. Mao nang kinahanglan nga moapil kita og mga Bible study aron makat-on kita kung unsaon pagsabot ang pulong sa Ginoo. Aron mo-increase ang atong spiritual life. Atong basahon sa Lucas 11 versikulo 28. Nag-ingon diri, bulahan hinuon sila nga namati sa pulong sa Dios o nagtuman niini. Mao na igsuon nga bulahan ka kung mati ka sa pulong sa Ginoo. Nato ibala ang word sa Ginoo igsuon. Mamati kita, moapil kita aron kita makat-on ug makasabot kita sa pulong sa Ginoo. Og ingon si Lord nga nagtuman niini. Igsuon dili lang sa pagpamati ug dili lang sa pagbasa o sa pagpamati sa pulong sa Ginoo, kundi atong tumanon kung unsa ang gusto ni Lord nga atong buhaton, kung unsa ang gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi, kung unsa ang gusto ni Lord sa atong kinabuhi igsuon, kung unsa ang nasulat diha nga gusto niya nga mahitabo sa atong kinabuhi. Kinahanglan nga ato kanang tumanon, dili lang sa pagbasa, kundi atong tumanon igsuon. Aron mo increase ang atong spiritual life. Samtang kita ania pa ini nga kalibutan. Ang ikaapat mao kining cultivating gratitude. Usa nga maka-increase sa atong spiritual life mao kining gitawag og cultivating gratitude. Nga ma-develop ang atong kaugalingon sa pagpasalamat sa Ginoo, ma-develop ang atong kaugalingon sa pagsimba diha sa Ginoo, ma-develop ang atong kaugalingon sa pagdaig ngadto kaniya, sa pagtuon sa iyahang pulong, o dili lang nga ma-develop kita sa atong pagpasalamat ngadto sa Ginoo, kundi ma-develop usab ang atong kaugalingon nga mahimo kita nga mapaubsanon nga kung unsay mahitabo sa atong kinabuhi, magpasalamat gid kita sa Ginoo tungod kay taliwala sa mga panghitabo sa atong kinabuhi na overcome nato kana pinaagi sa tabang ni Lord. Maong sa kanunay ato gayud nga pasalamatan ang Ginoo ug tungod ni ana ma-develop ang atong kaugalingon, mo-increase ang atong spiritual life kung ang atong kaugalingon atong i-cultivate. Atong basahon diri sa unang Tesalonica 5:16 hangtod sa 18. Nag-ingon diri, pagmalipayon kamo kanunay, pagampo sa tanang panahon ug pagpasalamat bisag unsay mudangat kaninyo. Kini mao ang kabubuton sa Dios nga buhaton ninyo sa ngalan ni Hesukristo. Mao na igsuon nga ma-cultivate ang atong kaugalingon pinaagi sa pagpasalamat sa Ginoo. Ma-develop ang atong kaugalingon, ma-enhance ang atong kaugalingon, o mo-increase ang atong spiritual life kung atong i-cultivate ang atong kaugalingon igsuon. Makat-on kita sa pagpasalamat sa Ginoo o makat-on kita sa pag-ampo sa Ginoo sa tanang panahon, sa tanang higayon sa atong kaugalingon, sa tanang higayon sa atong kinabuhi, magpasalamat kita sa Ginoo. Makapasalamat kita sa Ginoo bisag unsay mahitabo
sa atong kinabuhi. Ingon siya diri sa verse 18 nga mupasalamat gid kita sa Ginoo bisag unsay mudangat kanato. Kasakit, kalipay, magpasalamat kita sa Ginoo. Tungod kay taliwala ni nang tanan na overcome nato kana pinaagi sa tabang ni Lord. Isuon mo kini ang kabubuton ni Lord. Tungod kay ingon siya diri, kini mao ang akong kabubuton. Kabubuton kana sa Ginoo igsoon. Kung ato kanang buhaton igsoon, kahimutan kita sa Ginoo. Ug ang ikalima ug katapusan mao kining serving others. Igsoon usa nga makapa-increase sa atong spiritual life kanang aduna kitay relasyon ngadto sa uban. Antigo kita nga moabi-abi ngadto sa uban. Aduna kitay maayong relasyon ngadto sa uban. Maantigo kita nga makigdait ngadto sa uban ng katawhan sa mga magtutuo diha ni Kristo. Kinahanglan nga atong batunan ang atong pagkamaayo sa atong isig ka tawo. Kay tungod ni ana ma-increase ang atong spiritual life. Mulig-on ang atong pagkakristohanon igsoon. Atong basahon sa unang Pedro 4 versikulo 9 hangtod sa 10. Nag-ingon diri, batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagbagulbol. Ingon nga maayong piniyalan sa nagkalain-lain nga gasa sa Dios. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Dios alang sa kaayuhan sa uban. Mao na igsuon nga ang gusto ni Lord nga atong batasanon ang atong maayo nga relasyon ngadto sa atong isig ka tawo, sa atong pagtagad ngadto kanila sa walay pagbagulbol. Ingon si Lord sa walay pagbagulbol. Mao na ingon ni Lord igsuon. Og ang gusto ni Lord nga mahitabo sa atong kinabuhi nga atong gamiton ang nagkalain-lain og talagsaon nga gasa nga iyang gihatag kanato, kanang imuhang talento nga gihatag sa Ginoo. Gasa na sa Ginoo kanang imong talento nga naa nimo karon. Kung unsa ang talento nga naa nimo karon, kung aduna kay talento sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, maminaw ka sa pulong sa Ginoo. Kung aduna kay talento sa pagbasa sa Word of God, basa sa Word of God. Kung aduna kay talento sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, isangyaw ang pulong sa Ginoo. Kung aduna kay talento sa pag-encourage sa uban, i-encourage sila aron sila mahimong magbadasigon sa ilang pag-alagad o pagsimba sa Ginoo ug maduol sila sa Ginoo. Ug tungod niana igsuon, mo-increase ang atong spiritual life ug kahimutan kita sa Ginoo. Amen. God bless sa tanan.